Hello, mayong gabi mga bayot, live ta karon. Live ba ni? Live coverage gikan live na bahala no, edit ra magyapon sa tong editor. Live ta karon mga bayot diri sa unsa gani ni? Dreamy Coffee. Yes, sir. Diri sa may Villanueva, Misamis Oriental. Opa. Opawan di? Dili di ay. Okay. By the way, magpailala ko, my name is Ricardo. Wala dito akong Frenny. Wala siya bayot kay absent. Walay sweldo. Walay TF. So, ang budget sa Dreamy Cafe, pang ako lang isa. So, exit sa si Carlo. Tama, Derek? Exit sa si Carlo. Pero na ako'y na-hire nga 50 ra ang TF. Yes na. Oo, ako na nang pailala sa inyo mga bayot. Go! Exit! Entrance di ay. Entrance. Ikaw na paila si mo kagulong bayot. Gorio. Manipuli kang Carlo. Madi si Carlo bayot. Ambot lang, asa to siya, uy. Wala. Uy, yes na. Sige, go. Maayong gabi, ako day si Ricardo. Ako si Gorio. And welcome sa atong episode sa The Cheesemakers, episode 3. Yes, sir. Bayot, sabi itong gibuhat diri bayot sa Dreamy Cafe. Mga laps lugar ni. Loves? Above to the max. I like it. Okay, anyway, sabi itong pwede na to din na, sabi mga fooders. Asa ta mag-una? Sabi pinakalami diri sa ano. Okay, natay namugod tay kanang sitaw gana. Unsa gani sa? Samyang. Ha? Samyang. Dili, samyang na siya kana ba? Sangyop. Sangyupsal. Sangyop. Aha? Sangyupsal. Samgyupsal mga bobo. Samgyupsal. Basta kay ang yan nila namo diri is mangaon mi diri sa pinakauna nga Korean restaurant diri sa may Villanueva sa may I don't know. Dreamy Cafe bayot. Ay, Dreamy Cafe. Abra ka street. Dreamy Cafe ni siya. Dreamy Cafe. Oo. Ay! Yes na, nibigay na gid siya. Naagi mga times gid no nga. Maski pud sa mo hawid sa kinabuhi, kapuyon jud ka. Samar gud ang anong apo og gikapoy na sa iyang life. Mo na iyang rule mang good. Saan pagtilap? Anad kayo. Yes na, sige go. So actually nagluto na sila kaganina. Muna na siya. Unsa lasa sa oil? Unsa ni siya nga oil? Omega oil. Change oil. Wow, change oil. Lami ilang oil diri. Unsa lang oil? Change oil gani. Oo. Unsa klase nga oil? Kaya mo klase nga oil? Kato kong oil good nga. Papatigyan. Yeah, exactly. Okay, unsa ni siya? Unsa ni siya? Ramen? Quick chow. Adi. Unsa ni siya? Ha? Chicken ramen. Chicken ramen da ba yun? Chicken ramen. Pala kong zoom in. Chicken ramen daw. Pwede pwede manghulam ko og kuan kanang kutsa, sana kanang dili kanang ballpen o papel. Kay basin makalimot ko ba nga nata sa Dreamy Cafe pag matilawan ako ding. Oh, lagi. Ato silang pala sa tagsa. Lagi sige go. Asa ta mag-start? Tira sa sangyup. Sa Sangyup. Where's the chicken? Chicken. Chicken eh? Chicken. Yes. Ay. Sus diyan. Sus di sorry. Sus di sorry. Namis siya. Namis siya. Yes. References. Kanin sa mani cabbage? Sa mani uy. Lettuce. Na sila kimchi. Kimchi. Yes, kimchi. Lami kigapin lang kimchi na sila. Unsa ni siya? KMGS. Carrots and ubas. Cabbage. Cabbage lettuce na gani cabbage. Hindi. Ano siya, ma'am? Naramo ko ng kimchi bayot. Uy, cooperate. Unsa man nga chopstick ninyo? Dili walay initiative. Kami siya ni Yorps. So, Ano siya? i-try ka ni Yorps. Ano mo siya, Yorps? And then, Gamay lang din nga sauce. isos pa di ay. Oh. Mo din purple sauce. Try. You're so sweet. Oh, ba. Ano ka lang? Nana siya Yorps. Oy, nana siya pagkaon.
Yung paghawid sa chopstick, ana, chopstick. Ano siya? Ano siya ni? Ano ni siya? Dili pork. Pork chop. Ano ni siya? Pork chop bayot. Pork chop. Checkan na ako. Kaning rice. Ano siya tawag kaning rice? Fried rice. Kimchi fried rice. So more on Korean gid siya. Oh, more Korean. What's Korean sa food pagtawag sa ano? Ay dili ka nang ay example unsaon pag Kinorian sa food. Unsa? Pagkaan. Yeah. Like that. This is a pagkaan. Kimchi. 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 Pagkaon. Kaon. Kaon. Yeah. Okay kayo. Okay kayo. Gutom na kayo. Agpas na mo. What's your next? Alo lemon. Kala mo lang, example, na mo greet ka sa imong friend. Alo lemon. Ano ba? Yes na. Yes na. Sige, go. Kani ansa ni? Fishball? Oh, ansa ni siya? Takoyaki. Ano ito takoyaki? Wait. Korean chicken teriyaki. Korean chicken teriyaki. Korean chicken teriyaki. Sobrang Korean gid siya diri no. Kani mo na siya ang special na Ramen. quick chow. Ay ramen di ay. Try natin, try. Uy, lami yapon siya. Try natin yours. Sige, go. Lami kayo? Wala na dako mas gamay ani nga slice. Yes na ha. Oy, ano, production, maglaway lang sa mo. Dako kayo. Pero lami kayo hindi. Rate 1 to 10. Mas ML pa sa activity. Rate 1 to 10. 11. Lagpas isa. Okay, next. Ano siya, Yer? Wala na to na siya nagkuha na eh. Wala na to siya na rate. 12. Kani, spicy nga. So, napo ni samyang diri. Times 10. Times 10? 5. 5, bro? Sumana. Uy. Uy, wala pa 5 minutes. Malap yun, tapos na samyang bayot. Para sa mga mahilig bitaw mag-spicy, kana bitaw mo represent ka sa imuhang ano, sa example sa candidate bayot. Oo. Na, candidate number 2, Chile! Ano ba? Representing! Oh, lahi mo butang Bangladesh kaysa CR man to. Ano sa'yo next? Ay, same lagi sa pikas? Chicken. Ha? Honey glazed chicken teriyaki. Hoy! Kanang tawaki. Ano sabi no? Lahi na siyang tuwa. Ay, gimingo kog mga nanabayot. Aw na, since pag COVID, aw na tarwaki ox. Uga na sa tanang uga. Same. Oh, Same. magbasa-basa na lang talator. Kani yun sa ni? Ay, oil! Kani siya, mo siya ang katong pang-ana sa face dili. Dili. Chicken. Ay pang-ana siguro ni okay. Sa face lock lugar bayot. Grabe no, this is kanang my first time nga mag-visit here sa kuan kanang sa Villanueva nga mga laps nga mga Koreano pa jud. Dapat mga kiki din nga Koreano House. Aus. Sayang, gusto pa naman ko Koreano. Mga jud ba mga kiki? Edge na lang mo. Ito nag-foreign journey na kuan na mga edge na mga kuan. Mga ukada bayot no. Mga Korean, mga jutsu. Yes na. Go! Bro? Basta tawag nga ano? Out chocolate. Kalaro kayong brown chocolate. Ang lalong vanilla. Pearl, magod na. Pearl ba? Ito, Ha? Ay, cookies and cookies and cream. cookies and cream monster. Cookies and cream. Kani siya cookies and cream. Cookies and cream. Kani monster. Di ba ang scream is musinggit, di ba? Oh, Oh, yes na. Sige na, tilawin na ako kananay host. ikaw lang. Ako na sige. Ikaw, imo mo kong gingutan ganina. Go! Suyop! Uy, ayaw! Hutda! Bayot! Napay ako over. Lalami? Wow, lamig ka siya, Yor. Seryoso? Try it. Di? Galipos tulit. Ikaw pa sumangil kay kayagi niya mag-straw. Try. Pare, mahal mo raw ako. Try.
Hello, lamigin kayo! As in! Samo kayo. Mas creamy. Kinsa ka? Ano na ako diri? Anong naginani kong sulob? Balik ni siya, sir. Ay, okay, nakabalik na. Sige, go. And last but not the least ba youth, na sila, unsa ni siya tawagan ni? Strawberry latte. Kabalo ka ng strawberry latte? Tingnan ko your... Kay naman sa straw. Then kani sa berry. Straw. Ano latte? Kay naman sa baso. Oh. So, tilamin na. Uy, mahal kay na gamay lang. Pila ka rate? I-rate ni mo. 10 ako strawberry. Favorite mo strawberry. Ako labi. 13. May yun kaayo yun. As in. Basta lami siya. Halo? Ay! I-mix daw ba yun? Mga bobo talaga kayong mga bayot. Halo? I-shake pa daw. Turn you right every now and... Gibal ko naman good. And then I believe upon... Oh. Mas lami siya pag i-shake. Tilaw gani. Katulo-tulo na. Mas lami siya bayot. So sa pa niyang gihulat, uy, ani na mo diri bayot kay maglaps na ta. Tagan sila mga choices, Duri. Yes, sir. Tagan ka mapili. Try ninyo. Pero masadag itong mamili ka nga pilion pud ka. Ouch. Kay lisod kay mamili lang ka tapos di ka pilion, ayun lang. Murag ni fade lang feelings. Oh. Ni fade ang feelings. Oh, nasasaktan ako, baby. Okay, baby, I'm here. Ako ang inyong mayor. Sa kabuuan ako inyong mayor. Mayor Dudong di ay ni sabay. Sa kabuuan permi ni sabay. Oh, nasasaktan ako, baby.